temporary nagbuhat si MG og among hayhayan PC. Yan. Straw nga PC. Minyo pa daw more MJ. Basta buntag pa, bugnaw kayang hangin, pero kung udto na, init na ang hangin. Good morning, Ate Rodelyn, Tagala. Good morning. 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 May tulog. Ano, masad ka natulog, uy. Hindi na mo kusin tayo. Igang lagi kayo, patay electric fan ani. Good morning sa tanan. Magbisita na pud mi sa Picas accommodation. Kumusta ang atong kabuntagon? Kanindot ba ning sakyanan o tubangan sa amo pohon makapalit kongresyaan. Siguro ito yung signal lagi dito. Patuwatan na lang kasi mukan to. Nangko kay nang sa mag-video call dami na wala man. Siguro. Mga pi naa sa gawas ng pi kay igang sa sulod sa akong. Sige akong kon hyper sige palit Nuka ni. Sige tambal sa hyper da. Asa ka nagpalit day ana? Dahil, sige. Uy, kabalo ka, gabi? Gabi, ang atong lubot, gikit-kit na sa lamok. Muna imong komentaryo sa gabi na itabo day. Wa ka katulog day. Ang nakatulog, alas 3 na dito nakatulog, binuo ko man. Ngano man day? Kay grabe ka igang, init na ayo, dili ka sabda ng ginhawa, gutom pagikayo. Luoy kay ta day no gipakpak tas mga lamok day. May panglamak day. Day Rodelyn.
May pa ang lamok. May pa ang lamok, busog pa. Ang tao, gutom. Ang lamok na busog. Pinaaka sa lawas sa tao niya. Ang tao, gigutom. Pero okay na gyapon nga naka-video call mo ko sa naka-video call nakatawag man ako uyab gabi. Ay happy gyapon day kaday bisan gitabangan kag lamok day. Nga igang kayo. Kita naghubo-hubo na daghan kita. Ay ko pasok din abi na makatulog kay Abi bitaw ni mo no. Sa CR daghan kay. dito sa mga. Sa CR daghan. Ako kay igan sa. Sa CR daghan kay busog mga lamok. Nagtondo ito sa CR ang mga lamok. Ana di ka ton. Kasi ko pa kamaak gyapon sa umilan. Kaya siya, ala lang nga video ko. Uy karon kay Domingo mutungan tag iya ning balay siguro. Siya tayo balay.